Doon na tayo 42 minutos na mga suking tipaminaw. Milabay karon sa ika-alas 5 sa hapon. Doon ay importanteng pahibalo din ang Davao del Sur Electric Cooperative kon Dasurico para ni atong mga membro konsumante sa Dasurico. Paminaw mo diha. Kay kitang tanan mga membro konsumante man ta sa Dasurico sa tuang Coop. So di ay paibalo karon ang Dasurico. Gipaibalo ang tanan nga mga katawhan nga mga membro konsumante sa Dasurico nga adunay ipaigayon nga annual general membership assembly kon agma nga ipaigayon karon nga July 28, 2024 karong adlaw Domingo. Diha ipaigayon sa Baka Park sa Barangay Gihing sa Agonoy, Davao del Sur. Ato ni nga tagar pagtagad kining maong panawagan kay importante ni apil ta ani kay mga membro ta sa Dasurico, mga konsumante ta sa Dasurico. Ang kalihukan mga suking tipaminaw mao kining mosunod. Alas 6 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto ang pagpahigayon sa pagparehistro. Kinahanglan magparehistro o na kita. Alas 6 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Ang mamahimong rehistro kadto lamang mga membro niining atuang kooperatiba. Ang mamahimong makarehistro kadto lamang membro as of cut-off date nga June 30, 2024. Okay? Panahon sa agma, aduna sab kitay dugang registration site sa Padada Central Elementary School alang sa mga taga Padada District o Sulop Central Elementary School alang usab sa mga taga Sulop District. Ang ubang distrito dito na sa Gihing Central Elementary School makaparehistro. Ang sunod mga suging tigpaminaw, alas 7:30 hangtod sa alas 8:30 sa buntag ang MCO Fun Hour. Alas 9 hangtod alas 11 sa buntag mao ni ang pagpaigayon og program. Doon natay jutay nga programa para niining ato ang gipaigayon nga agma. Mosunod ang business meeting, dayon doon natay mga raffle draw. Mga raffles. Mao nay ginaatangan nato kanunay kining mga raffles. Ha? Importante ning raffles kay basin daig makadaog ta. Ha? Kinahanglan i-presentar atol sa pagparehistro ang inyong Dasurico membership ID o man pang mga valid identification card nga naay mga litrato sama sa National ID, SSS ID, GSIS ID, PRC ID, driver's license, passport, voters ID, registration, voters registration, morning voters ID, kining OSCA or Purpose, PhilHealth ID, o kanang inyong mga teen ID.
Importante na o uban pa nga mga IDs nga naa inyoha mga dagway dina. Mao na inyohang ipresentar kanang mga valid IDs. Dili pwede makarehistro ang representative or puli lamang sa membro. Naay balaod ang Dasurico panahon sa agma nga no proxy policy. Dili pwede nga ang magparehistro katong representative lamang. Oh, mao ni policy ha. No proxy policy. Kumana gingon ako nga tambong tangtanan sa maong panagtigom aron masayod kita sa mga kalihukan o mga plano alang sa kalambuan sa atong membro o sa ato ang kooperatiba. So July 28, adlong Domingo, magkita-kita ta dito sa may Baca Park sa Gihing, Hagonoy, Davao del Sur atol sa pagpahigayon ni ining ika-42 katuig nga annual General Membership Assembly kon agma. Mao ni panawagan sa Dasurico nga atong gihatagan og pagtagad sa kasamtangan.